ania ta karon sa bag-o nato nga serye. Nahuman naman ta atong serye nga taas kayo mga 19 ito ka bahin katong nagkinabuhi sa katapusang mga adlaw. So ania ta karon sa bag-ong serye nga naguluhan og kalipay nga makaplagan sa atong paglakaw. So ang magtan-aw ta ning kanila ganing uluhan ining maong serye mga igsuon nga wala gini mag-ingon nga kaguol sa atong paglakaw. Tungod kay dili katuyuan sa Dios nga kita nagkinabuhi ning kalibutan na nga ana ata kanunay sa kaguol. Doon naman gani kana mga igsoon usana kapag suhay sa atong pagtuo kung kita magpabilin magyud nga matinud-anon diha sa ato ang buhi nga Dios. Kay walay malilong sa Dios mga igsoon, ang tanan dayag sa iyang mga mata. Tanang mga panghitabo bisan pa ang motibo ug atong intensyon sa atong kasing-kasing dayag na sa mata sa Ginoo. Nasayod na siya anang tanan. Busa mao ni ang atong ang serye karon kalipay nga kaplagan sa atong paglakaw ug ato ning gikutlo sa basahon sa Filipos, no? Basahon sa Filipos 1 kapitulo 1 og 1 ngadto sa 11. So akong hangyo ko ninyo at manindog ta agi og pagtahod sa atong pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios, no? So kining 11 ka bersikulo mga igsuon ato lang ning dunganan og basa. Di na lang ta magpuli-puli kay usahay mawahi ko, no? Ato lang ning dunganon og basa aron magdungan taghuman. Na atong gikutlo ni atong basahon ang Episo kapitulo 1 bersikulo 1. Magsugod ta sa 1 hangtod sa 11. Sige magsugod ta mga igsoon. Sa bersikulo 1 nagingon dinhi si Pablo ug si Timoteo mga ulipo ni Kristo Hesus alang sa tanang balaan diha kang Kristo Hesus nga naa sa Filipos kauban sa mga pangulo ug sa mga alagad. Ang grasya maanaa kaninyo ug ang kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Gipasalamatan nako ang akong Dios diha sa tanan akong paghandom kaninyo. Sa tanan akong pagpangamuyo alang kaninyo tanan. Ako sa kanunay nagampo uban sa kalipay. Mapasalamaton tungod sa inyong pagkigambit diha sa maayong balita sukad sa unang adlaw hangtod karon. Ug ako masaligon nga siya nga nagsugod og mayong buhat diha kaninyo maghingpit nini hangtod sa adlaw ni Hesukristo. Matarong alang kanako ang pagunahuna sa ingon nini mahitungod kanyong tanan tungod kay kamo aliaman sa akong kasing-kasing. Kay kamong tanan miambit man uban kanako sa grasya diha sa akong pagkabilanggo ug sa paglaban ug pagpamatuod sa maayong balita. Kay ang Dios mao ang akong saksi nga ako gimingaw gayud kaninyong tanan uban sa pagbati ni Kristo Hesus. Mao'y akong pagampo nga unta ang inyong gugma muawas pagayod uban sa kahibalo ug sa tanang pagpanabot. Aron kamo muuyon sa unsay labing maayo ug magpaputli ug dili masaway alang sa adlaw ni Kristo. Puno sa mga bunga sa pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo alang sa himaya o pagdaig sa Dios. Magampo ta mga igsuon. Ato iduko atong mga ulo. Salamat Amahan, dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Amo kang gidaig, amo kang gisimba, amo kang himaya Ginoo. Among gituboy o Dios ang imong pangalan sa kaytas-an. Amahan, among gideklarar nga ikaw gayud ang Dios labing gamahanan, ikaw ang tag-iya sa tanan. Apan ikaw usab ang Dios nga balaan. Busak ania kami karon moduol sa imong tiilan. Among isurinder ang among kinabuhi o Dios. Aron kami imong limpyuhan o imong hinluan ang among kasing-kasing. Binagi sa mong pagpangayo o kapasayloan sa tanan namong kalapasan, Amahan. Busa, Amahan, Lord, salamat Ginoo nga ana kagyud kanunay, maminaw ug mamati sa amo ang mga pagampo o kami nagampo nining higayuna nga ubanan mo kami sa among pagtuon aron amo gayong masayran ug mahibaluan kung unsa man gayud ang imuhang mensahe nga imong ihatag kanamo nining kapunon. Salamat sa balaang espiritu nga nagauban kanamo, nagatudlo ug nagagiya kanamo ngaron kami makapadayon sa pagpamati sa imong pulong nga paggabat-baton nining kapunon. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So sa unang panahon mga igsoon, labi na gyud katong panahon pa nila ni Pablo sa iyang ministry, no?
Paglabay sa mga katuigan doon ay usa ka awit mga igsuon o kanta o alawiton, no? Nga siguro nahibalo na mo ani. Gigamit ni kanunay sa una, wala ko kadungog ayron, no? Gigamit ni sa una sa mga summer camp o Sunday school sa mga bata, no? Unya katong akong gisigutan ani sa mga bata man sa una, unya karon mga dagko naman mo basig appeal mo ani, no? Gisigutan ning maong awit mga igsuon nga ang naguluhan ni siya nga down in my heart, no? Kisa may familiar ani. Isa ko nung kamot. Naagyan, no? Naagyan usa. So, salamat sa Ginoo. Mao ni mga awit ang lyrics ani mga igsuon nagingon nga katubi taw ambot una mahinumdom siguro mo kun mo kanta ko pero ayaw taon mo panaway ha, no? Paraway manaway din na akong taon. Ako na isulti ingon din ang lyrics, I got the joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. Mo na hindi lang kong padayon kayabag. No, mo na siya awitan mga igsuon nga there's a joy, joy, joy down in my heart. No, sa ato pa ang kalipay, ana ang kalipay, daghang kayong joy. So daghang kalipay naagyod sa ilam sa inyong kasing-kasing. No? Mao na nga nining panahon na nakalimtan na nato tong moong awit. Wa na di na kay ko kadungog. Ngano man. So sama nining maong awit, usa kini kaawit sa pamilyar halos sa tanang mga Kristohanon, no? Unya, wala na kini muhaom, nining panahon na di na kadungog na imo kanta ni ngano man. Ang hinungdan, usa ni hinungdan nga naay mo kanta ni nga dili na muhaom silang panagway. Kay nindot kayo ang maong awit mga igsoon, there's a joy, joy, joy. Doon ay kalipay sa mga kasing-kasing, pero there's a joy, joy, joy. Kanang wa makita sa ato ang panagway, no? Dili makita, no? Nga tungod ini adunay nag-ingon nga daghang mga tao sa iglesia nga ang ilang kalipay anaa sa kinahiladman nga bahin sa ilang kasing-kasing nga dili na makita sa panagway. Nasubraan siguro kalawom, no? Nas kinahiladman nga bahin, unya wala na ni makaplagi na, wala na makita tungod sa ako nang gikaingon nga dili na ta makadungog nining mga awit. Nga sa unang panahon nakahinumdum pa ko sadya kay mga kabataan ani, sadya kay mga Kristohanon mag-awit ini. Padaghan naman tag-awit ron, no? Mao ni atong tan-awon karon mga igsuon kining ato ang teksto karon adunay gihimo si Pablo nga mga pagsulat alang sa taga Pilipos, no? Pero dili gyud hinuon tanan makita nga malipayon nga magtotoo. Dili man ta makaingon gyud kay naa may mga magtotoo sad nga naasad sila sa problema. Wala may siguro kisaway problema dinhi. Isang kamot. Pareho kita na ay problema tanan, no? Subo palandongon nga pipila na lang ang imong makita nga malipayon nga Kristohanon, no? Naay malipayon nga magtotoo, no? Believers nga malipayon. Makita nimo kani mga magtotoo sila ninot kayo kita na mapahiyumon ta malipayon ta pero ang atong makita mga igsuon nga nihit na gyud kayo ang malipayon nga Kristohanon. Di na nato makita kayo sa ilahang mga panagway o sa atong mga panagway. Kung maghisgot kita og malipayon nga Kristohanon dili pasabot nga katong mga weirdo kay mga Kristohanon nga magsilang, no? Bisag naakas kalisod, no? Mga Kristohanon nga magsigil niya og ngisi bisan naas kasubo kagulanan basi maanta na nga naunsa, no? Dili na mao atong gipasabot nga Kristohanong malipayon mga igsoon. Dili sa ingon nga ilimod nila o sa mga Kristohanon ilimod ang ilang kaguol pinaagi sa pagsigi og pahiyom. Dili na mo atong tuyo sa atong Kristohanon kinahanglan magpakatutuo ta, no? Ug unsa may atong gibati i-express na sa imong panagway okay ra gyud na siya kay ang Dios wala magtan-aw sa imong kagwapo sa imong panagway kundi ang Ginoo nagtan-aw sa tagsa-tagsa ninyo kasing-kasing. Kay ang kasing-kasing may igsoon di ginakalimod, no? Dili sa ingon nga bisan luyo sa ilang kahimtang tungod kay sa kagul-anan o kasubo makita silang panagway ang kalipay, kalinaw o pagkatukuntinto. Mao ni mga Kristohanon nga malipayon kay bisan pa naa sila nang sitwasyon makita diya sa ilang mga panagway ang kalipay, makita silang panagway ang kalinaw o pagkakuntinto. Mao na usahay makaingon ta nga maaanta nga naunsa man na siya nga kay balo labi naging mahibalo sa itong mga problema nya ilang tagkatawa,
Katawa nga dako pagkadang smile lagi makita nila gyud ang lagway atong panagway nga malipayon kaluyo sa imong gisagubang nga masuliran sa kinabuhi, sa atong panglawas, sa atong sa pinansyal, sa atong pamilya, uban pang mga problema. Pero sa ang gitawag nato nga malipayon nga Kristohanon, dili nimo makita sa mong panagway nila nga sila gyud grabe kay kabugat, no? So mga dunay pangutana, ani naa pa ba na karon nato? Anaa pa ba na nga mao ang ato ang gesture, no? O atong panagway nga bisan na atas problema, dili gyud ka makita nga ang imuhang panagway subo jud kayo, no? Dili ba kita nga matandog sa bisan gamay nga mga suliran? Tandog lang ta dayon. Inumdumi mga igsuon kung giisip nato, kung giila nato, kung kita ni deklarar nga kita Kristohanon. Inumdumi nga nag-una na to si Kristo na. Sa dili pa tamulakang, sa unang lakang siya nag-una na. So unsa may atong kabalakan. So ato sa tanawon mahimo ba kini nga hinungdan, labi na gid atong nga suliran nga maghuy-huy na lang atong abaga kanang maglakaw kanang magana lang ba. So siya taga NRA living word NRA man siya. Unya huy-huy kay kabaga, no? Na dito gida wala makita. Anyway, no? So mao na atog yung tan-awon mga igsuon nga dili na mo'y makabalda, makababag nga moad-an tag paglaom, no? Kinahanglan magpadayon ta. So ang pangutana na naa man gyud nato ang kalipay sa Dios. Kanus-aman ang katapusang higayon nga makita sa atong panagway ang kalipay sa Dios nga iyang gihatag kanato. Matag adlaw ba o kaha kanang nilig sweldo lang kana bang makadawat tag kayuhan makita ang kalipay sa atong panagway kay naatay nadawat nga maayo. May igsoon madawat doon na magani maayo sa pagdili maayo kinahanglan ang atong countenance makita gyud sa Kristo. Kaya ron kanang pinaagi lang anak mga igsuon madasig na ang imong mga isig kaingon imong mga igsuon diya, no. Unya daghan ang mga tawo nga nakaobserbar sa basahon sa Pilipos kaning atong gibasa karon. Mao ni siya ang basahon mga igsuon ang pinakamalipayong sulat ni Pablo, no. Kaning Pilipos diin mao ni ang tema sa ato ang serye karon sa ato ang mali, no, ang kang pagmaya, no. Lahi sa ubang sulat nga mahitungod sa seryoso kayo ang mga sulat ni Pablo, ang uban niya mga sulat seryoso kay mga igsoon kay mao ni ang seryosong pagtul-id niya sa mga sayop nga nahimo sa mga iglesia sama sa Galacia, Colosas, Thessalonica. Ug imo makita nga lahi gyud kini sa mga uban nga sulat nga iyang gihimo. Lahi ang mood ni Pablo dinhi aning pagsulat niya. Si Pablo nagsulti kanato nga ato kanang mabasa sa Galacia 5. Ang bunga sa balaang espiritu. So dunay pangutana. Kita ba ang iglesia nga malipayon? Daghan man nakaila na siguro nato, magahibalo na sila kana sila naa na diyan nag fellowship sa Living Word NRA. Unya ang sunod naman tan-awon ang atong dagway. Tuo mo ana. Mo na kana naa si NRA nyam tan-aw so tutukan ang tan-awon ang dagway ra ba. Ngano man siya nga nagmaya man, no malipayon man adto ta si NRA. Ano no? Okay. So mao ni kita ba ang katawahan ng nagdala og kalipay sa uban? Importante kayo na. Nga ang atong mismong personal nato gyud nga atong pagkatao makahatag og kalipay sa atong mga kaigsuonan aron makita nila nga naa kay Kristo, naa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Unya mangutanan ani mo unsa may naa nimo nga wa nako? Si Kristo. Mao na nagmaya ko bisan luyo pa sa kasakit o kaguol akong gibati, no? Bisan paglunlon kasakit ang atong atubangon mga igsuon ipakita din nga dunay kalipay nga gihatag ang Dios diri kanato, no? So mga taga Filipos atong basahon 1 3 ngadto sa 5. Nag-ingon dinhi, gipasalamatan ako ang akong Dios diha sa tanan akong paghandom kaninyo, mato pa ni Pablo. Sa tanan akong pagpangamuyo alang kaninyong tanan, ako kanunay nagampo sa uban sa kalipay. Mapasalamaton tungod sa inyong pagpakig-ambit diha sa maayong balita, sukad sa unang adlaw hangtod karon. Atong timan-an, sukad sa unang adlaw hangtod karon. So wala gina sila muundang. Sa atong pagtuon ning mga sermon mga igsoon pangutan-on nato ang ato ang kaugalingon. Unsa may atong gusto ba nga magtan-aw o maghuna-huna nato ang mga katawhan mahitungod kanato.
usama ko na siya nga makahatag sa kunang ginaingon makahatag og kadasig sa mga katawhan labi na gyud makaila ni Kristo. Makita diha sa imuhang pamayhon, sa imong kaugalingon, sa imong personality. No, importante gyud na kaayo. Unya unsa man say ato ang gustong mabati sa ilahang tubag sa dihang makita nila ang ato ang countenance o sa nga atong kinabuhi mismo, no? Dinhi si Pablo doon na siya tulo katubag niining mga pangutana, no? Ang iyan tulo katubag mao ni ang una pasalamat, no? Ang ikaduha niyang tubag mao nga hingpit nga kalipay. Ug ang ikatulo mao ang pagsalig. So mao ni ang tulo katubag ni Pablo nga atong pagatukion karon aron atong masayran gyud kun unsa gyud ang mensahe sa Pilipos. So una, ang gingon dinhi ang pasalamat. Sa Pilipos 1:1 ug 2 nag-ingon si Pablo ug si Timoteo mga ulipo ni Kristo Hesus alang sa tanang balaan diha kang Kristo Hesus nga naa sa Pilipos kauban sa mga pangulo o sa mga alagad. Ang grasya maanaa kaninyo ug ang kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Makita nimo sa bersikulo 2 na agi-highlight nina kanang ang grasya maanaa kaninyo ug ang kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan. Kaning sitting ani mga igsoon, kaning pagsulat ni Pablo ug ni Timoteo sa iglesia sa Filipos, naglambigit ni o katong mga pangulo, mga overseer, mga deacon sa iglesia sa Filipos, no? Unya nining panahon na kung ikaw mo timbaya o mo greet, no? Mo timbaya ka sa usa ka tawo nining panahon na o panalitan mga hintil o mga Gentiles ang imuhang makita ni mga Gentiles ang itimbaya nimo, ang imong itimbaya kana pulong sa grasya. Grasya, no? Unya og panalitan Hudiyo ang imong pagtimbaya ni ana kalinaw. Mao na makadungog ka sa mga Jew mingo da shalom, no? Kanang shalom peace na sa English mga igsoon. So madungog na nimo. Unya dinhi sa bersikulo 2 atong makita unsay gingon, ang grasya maanaa kaninyo ug ang kalinaw nagkuyog ang duha. No, okay. Ug di ka kaila na Gentile ba na siya o Hudiyo ba na siya although naa na sila mga distinction, naa na sila makita nimong mga kalahian pero ug dili ka kasiguro gyud ang mao ni ang pagtimbaya ni Pablo nga ang grasya maanaa kaninyo ug ang kalinaw. So both Jews, Jew and Gentiles ang gigreet ani, no? Kung ikaw mo timbaya, mao na atong buhaton, no? O atong makita kung giunsa pagmahal ni Pablo ang maong iglesia. Kaning iglesia mao ni atong gistoryahan karon atong gisgutan ang taga Pilipos, no? Basahon nato sa 1, Pilipos 1:7 ug 8. Siti nga to sa 8. So akong gihangyo magdungan tagbasa aning bersikulo 7 ug 8 sa Pilipos 1. Ingon dinhi, matarong alang kanako ang paghuna-una sa ingon niini mahitungod kanyong tanan. Tungod kay kamo aniaman sa akong kasing-kasing, kay kamong tanan miambit man uban kanako sa grasya. Diha sa akong pagkabilanggo ug sa paglaban ug pagpamatuod sa maayong balita. Kay ang Dios mao ang akong saksi nga ako gimingaw gayod kaninyong tanan uban sa pagbati ni Kristo Jesus. Mao ni sulat ni Pablo ngadto sa iglesia sa Pilipos. Sa mga katawan sa Pilipos. So atong makita dinhi, mapicture natong mga igsoon kung unsa gyud ka ang paghigugma ni Pablo sa katawhan sa Pilipos, sa iglesia sa Pilipos. So adunay kahinangop nining maong iglesia ug ato sang makita, no, atong masuylapan, no, ang kasing-kasing ni Pablo sa iyahang pagsulat niini. Matod pa sa Pilipos 1:3 nag-ingon, gipasalamatan nako ang akong Dios diha sa tanan akong paghandom kaninyo. So wala siya'y giusikan nga panahon siya paghandom nini iyang mga katawhan. Iyang gipasalamatan ang Dios sa tanan nga iyang mahinumduman sa taga Pilipos, no? So maigsoon isip usa ka pastor sama ni Pablo dili gyud tanang mga panghitabo sa iglesia maayo. Agri mo ana? Mutuo mo ana? Dili tanan nga mga panghitabo sa iglesia nga mahandom maayo na agyoy dili sad maayo.
Pero bisan pa niini, mapasalamaton gihapon ang leader, ang pastor sa katawhan, nga membro nining maong iglesia. Tungod kay mao na iyang buluhaton, dili ang maayo ra ang iyahang gitanaw, kundi balance na siya, maayo o dili maayo. Unya di sad nato kalikayan, dunay mga tawo o katawhan nga malipay sa pagdumala sa usa ka pastor sa iglesia. Malipay sila, unya dili sa tagkaingon o kapangutana kung unsay hinungdan nganong malipayon man ka nga si Pastor Nick ang nagwali, no? Ano lang ko apil. Nganong malipayon man ka unsa may imong nakita, unsa may imong gibati anang mga panahon na, no? Apan dili usab nato kalikayan nga aduna dunay mga tao sad nga dili sad makauyon sa pastor. Di ginato kalikayan nya mao na isip usa ni ana mao na gidawat namo nga realidad sa atong mga preachers, sa atong mga pastors. Kay lahi mga igsoon ang paghandom. Ang paghandom sama ni Pablo, ang paghandom sa mga pastor ngadto siyang katawhan, lahi ang paghandom sa katawhan ngadto sa usa ka pastor. Lahi ang pananaw, no? Lahi ang pagtan-aw, lahi ang iyang paghandom. Nga susama ang mga panghitabo apan lahi ang imuhang pagulagway, lahi usab imo paghandom. Sama niya dito usa ka sugilan nun, mahitungod sa duha ka babae nga pareho silang opisina, no? Unya kani sila puro ni siya minyo, so mga asawa ni. So dihay gayon nga sila naniud to, no? Ang asawa, ang unang babae, ang unang asawa adunay gisulti sa ikaduha nga iya amiga nga asawa. Ningon siya, abi nimo malipayon kay ko gabi. Mo iyang gisulti. Ni ko ra gud siya ni Mar. Di ay nakigistorya hinabi lang, no? Nya ningon siya nga malipayon kay ko gabi. Nya iyang gipangutana. Kang nangutana niya atong unang babae katong asawa, unang asawa. Ningon siya, ikaw gipangutanan niyang ikaduha. Ningon siya, mitubag ang asawa ikaduha. Ningon siya, dili gyud maayo. No, dili maayo. Kay pag-abot ko no siyang bana sa balay, hindi dito sulag kaon dito sa panihapon nga giandam niya, pagkahuman natulog. No? Kisa may mga bana di. O kisa may mga asawa nga malipay sa dana. Di ba? So pag-abot ko no sa bana niya, abot diha may panihapon giandam na, kaon din siya dito sa pagkahuman natulog. Wala siguro istorya, no? So mao na nakaingon siya nga dili maayo kay mao to ang nahitabo. Nya balik niya gipangutana usab niya ang katong asawa, katong babae nga una. Siya, ikaw, sulti ko sa imong maanindot nga kagabion. Nya mitubag to ang babae, ang katong asawa nga una. Ningon siya nga nindot kaayo, no? Kagay nagmaya gud siya ni sulti, nindot kaayo akong gabi kay pag abot sa kong bana, mga bana ra mga istoryahan, no? Ani mga asawa sad mao gyapon. Iya akong gidala sa usa ka maanindot nga restaurant. Wow. No? Pag-abot sa bana, gidaan niya ang asawa nga to sa restaurant. Nindot kayo nga restaurant. Romantiko nga restaurant. Gidaan niyang asawa. Nya human sa panihapon, nag-walking sila, naglakaw sila. Mga usa ka oras. Nagpahilis siguro sa gikaon nila. No? Makita ni mo, ninduta dahil. No? Giya pang gidili to, gikuan niya sa treat niya sa restaurant nga mahal kayo. Nindot kayo. Nya pag human, nagkuan sila, lakaw-lakaw sila. Mga usa ka oras. No? Mga usa ka oras ang paglakaw. Nya ningon ang asawa, nagpadayon siya sa iyang pagsulti. Sa pag-abot na mo sa balay, nagdagkot siya kandila. No? Nagdagkot siya kandila sa palibot sa ilahang balay. Ning siya, nindot kayo, murag fairy tales. Nindota ang kasinatian ng anak ba? No? Gipalibot ko no, nagdagkot kay humagpanihapon, naglakaw-lakaw sila pag-abot sa balay, nagdagkot og kandila iyang bana, palibot sa balay. So nindot kayo, romantic kayo, no? So sa samang higayon mga igsuon, ang katusang mga bana niya nga pareho silang opisina pantuas pikas building. Nagdungan sa silang paniud to, no? Karon pagdungan nagpaniud to, ang bana sa una nga asawa, katong asawa number 1, nangutana sa bana sa asawa number 2. Ato lang i-number kay maglibog ta, no? Unya, ningon siya, kumusta man ang imong gabi?
Mitubag ang bana sa asawa to ning siya. Nindot kaayo. Ana rin, nindot kaayo. Kay pag uli nako sa balay, giadaman ko panihapon sa kong asawa, mikaon ko unya pagkahuman natulog ko pagmata nako sa bundag nindot kaayo ang kabuntagon. Pero ang asawa pangutanon bating-bati kinatug lang ni kaon niya tug. Unya giingon ang niingon siya ikaw nya mitubag sa bana sa asawa wan. Siya ingon siya ang akong gabi dili gud maayo. Pero nahinumdum mo sa istorya sa asawa. Siya ang akong gabi dili gud maayo. Kaysa akong pag-uli walay pagkaon sa lamisa para panihapon. So sa iyang gibuhat unya usa pag yun, giputlan sila og kurinti, kaya wala niya na mabayri. So ngit-ngit kaayo, nag-brown out sa ilaha. So mao ning ingon niya nga wala pa pagkaon sa lamisa, giputlan pag yun sila kurinti, kaya wala siya kabayad. No? Busa, ang iyang gihimo, gidala niya iyang asawa nga to sa restaurant, nya dito ra bagid sa Mahalon. So pag-abot nila sa restaurant, nangaon sila, unya pagkahuman, gibayran niya, pagbayad niya, sakto ra gyud ang kwarta iyang gidala. Wanay pantaksi pa uli. So ang nahitabo, mga igsuon, naglakaw na sila, mga usa ka oras. Lakaw sila usa ka oras. No? Sa ilang pag-uli, naglakaw sila, aron mauli na sila, mga usa ka oras paglakaw niya. Pag-abot na sa balay, nahinumdum ang bana. Siya, giputlan man daibig kurinti. So nagdali-dali siya kuhag mga kandila. Iyang gidagkot, palibot niya sa balay, haron mo lamdag ang ilahang balay. Nakita ninyo? So sa mga kasinatian, pero mahimo na to nga masinati na to, so sa mga kasinatian na lain-lain na atong pag-interpret. Sa asawa, nindot kaayo kay gipakaon sa restaurant, naglakaw sila, pag-abot, nag-candlelight sila, sa bana sa pait ka ito, kaya nga naman, way pagkaon sa balay, nangaon sila sa restaurant, hurot yung kwarta, naglakaw sila kay ipliti, pagka nagdagkot sa kandila kay brown out. Paita no? Mao na usahay ingon ani ang atong kuanan ni sugilanon ni mga igsoon karon makita nato ugon sa gid ang imahe sa ato ang sugilanon karon o sa ato ang pagisgutan. So mao ni ang talagsaon nga pahayag ni Pablo. Matud pa ni Pablo sa 1:3 kapitulo Filipos 1:3 nagingon siya, gipasalamatan nako ang akong Dios diha sa tanan nakong paghandom kaninyo. So sa tanan usa ang pagtan-aw ni Pablo nga paghandom niya sa katawhan nga diin siya nakapasalamat sa Dios. Ang gipasabot ni Pablo nga matagtak na iyang hinumduman ang matag usa diha sa iglesia ug siya malipayon maghandom nini niya naghatag giniya og kadasig. So kung atong tan-awon ingon ba niini ang pagtan-aw ug una-una sa katawhan sa iglesia diri kanato, diri kanako ug diri kaninyo, diha kaninyo? Mao ba ang pagtan-aw sa mga katawhan? Wala ba ta mangandoy nga mga tao maguna-una kanato nga magpasalamaton sila sa Dios? Nining maong iglesia. Wala ba ta mangandoy ni ana? Nga natay mga katawhan nga atong nailhan dinhi sa sulod o sa gawas nga moingon sila magpasalamat ko kanimo igsuon kay pasalamaton ko sa Dios tungod kanimo. Kay ikaw nakahatag nako kadasig, no? Mao kaning iglesia nga atong ipangandoy. Labi na gyud dunay aberya, dunay mga problema, dunay mga suliran pagsulay, no? Dunay mga katawhan nga modasig nato. O pikpik sa tong abaga o mo istorya nato og mga pulong nga makadasig. O kini makahatag ka nato og paglaom nga kita mo padayon. Ilabi na gyud sa mga liderato. Kay magtanaw mo sa mga leaders mo kaingon mo wa nay problema, di ganin niyo ampo kay kami may mo ampo, di ba? No? Nakinahanglan in sa taon mis inyong mga pag-ampo. Kay dili mo superman dire, no? Dili mi gamhanan. Labaw pa mi nagkinahanglan niyo sa pag-ampo kay mao'y gitargets kaaway. So ato mo na ato makita no. Kung doon na magani pagsulay, doon naging muhatag na to kadasig. Unya sila mapasalamaton sa Dios sa ilang kasinatian uban kanimo og sa imong pagdumala sa maong buluhaton sa ministeryo nga gihatag sa Dios nga ang katawhan malipay sa ilang paghandom kanimo. Sama sa usab sa matag usa kaninyo, makakita mo, makahinumdom mo sa inyong igsuon dinhi sa iglesia sa NRA, makaingon mo nga maghandom ka salamat sa Ginoo ni Brad ni sis nga nakadasig gyud nako. Bisan pa na ako sa kagulanan, na ako sa kalisod, pero pagkakita na ko niya, ako nakita ang maayong buhat nga gihimo sa Dios diya kaniya, nga ako nadasig yun. Mao nang mapasalamaton ako sa Dios.
Sumao na ang una mga igsuon kinahanglan mapasalamat mao ni tubag ni Pablo atong pangutana. Ang ikaduha diha mao ni ang hingpit nga kalipay. Kini ang ikaduha nga gisulti ni Pablo nga naa sa tanan niya nga pagampo ngadto kanila mao ni ang gibalik-balik. Doon na siya hingpit nga kalipay diha siyang pagampo. Tumang kalipay kanang gitawag og hingpit kalipay no. Matod pa sa Filipos 1:3-5 nagingon, gipasalamatan nako ang Dios, ang akong Dios diha sa tanan akong paghandom kaninyo. Sa tanan akong pagpangamuyo alang kanyong tanan. Unsay giingon dinha, ako sa kanunay nagampo uban sa kalipay. Mao nang nahitabo sa kinabuhi ni Pablo tungod sa iyang mga katawan nga nakita niya ang nagpakamatinod-anon ilabi na gyud ang iglesia sa Filipos. 5, mapasalamaton tungod sa inyong pagpakig-ambit sa maayong balita. Mao gini iyang nakita mga igsoon nga malipayon sa tungod kay mga katawhan sa maong iglesia nakig-ambit uni alayon sa pagsangyaw sa maayong balita. Ingon siya dinhi sukad sa una adlaw hangtod karon. So gikan pagyos pagsugod mao'y gihimo sa mga katawhan. Talagsaon kining maong pagampo mga igsuon kay bisan ako wala gyud ko kaampo og ingon ani. No, honestly lang. Natay lain man ta mga pagampo pero grabe ang pagampo ni Pablo. Kay puno sa kalipay ang iyang pagampo, puno sa tumang kalipay alang sa iglesia sa Filipos ang iyang pagampo. Ato sa mahinuman si Pablo, nahibaluta, kining panahon na mga igsoon kani si Pablo sa iyang pagsulat nining maong sulat sa Filipos, naani siya sulod sa prisuhan. Naani siya sulod sa bilangguan. No? Bisan pa nakita ni Pablo nga walay kasiguruan na ang iyang umaabot tungod kay nahibalo na siya nga asa gid padulong. Hapit na siguro siya kanang patyon sa mga taga-Roma. No? Gawas pa niya, anaa siya sa bilangguan, anaa pagyud siya sa mga pagsulay, anaa pagyud siya sa iyang maluyahon nga panglabas. Niya, naa sa mga Kristohanon nga ni atake, iyang mga kaubanan nga Kristohanon nga ni atake niya, ni kontra niya, nakig-away niya. Ug doon na magani tao nga angay masuko mga igsuon, murag si Pablo siguro, angay masuko. Kay gihimo na niya tanan, niya mao pa siya gikontra, no? Apan hinuon siya nagpasalamat og puno sa kalipay og kumpiyansa og lawom nga pagbati sa mga Kristohanon sa Filipos. Sumaw ni iyang gibaws ang iyang gihimo nga sa nakita niya nga dunay gani mi kontra niya unya sa iyang sirkumstansya nga naa siya sa bilangguan apan ayya dining gihimo kumpiyansa siya og anunay lawom nga pagbati sa mga Kristohanon sa Filipos ug ang iyang pagampo puno gayud sa kalipay. Ninduta ana no? Ug ingon pa atong buhaton nato sa matag usa. So dinhi makita nato kun unsay gihimo sa iglesia ngadto kang Pablo. Kung atong basahon ang taga Filipos 1:4-5 ningon siya dinhi. Sa tanan akong pangamuyo alang kaninyong tanan ako kanunay nagampo uban sa kalipay. Mapasalamaton tungod sa inyong pagkigambit diha sa maayong balita sukad sa unang adlaw hangtod karon. So ang pangutana unsay gihimo sa maong iglesia ngadto kang Pablo? Mao ni ang ilang pagkigambit sa maayong balita, nag-apel sila sa pagsangyaw sa pulong sa Dios ug dili nang niya ng panahon na kundi gikan pagyud sa pagsugod mao ni ang ginahimo sa mga katawhan sa Filipos. Nakig-alayon sila, nitabang sila sa bulaton sa Ginoo ngadto ni Pablo. Mao ni ang gihimo sa iglesia sa Filipos, so, pagkikambit sa ebanghelyo. Inoon kaning iglesia nakasabot gini sila mao ni nga busa sa unang adlaw pa lamang mga igsuon. Sa unang adlaw pa lang pagsulti ni Pablo may tungod sa ebanghelyo. Tungod kay sila nakasabot ila kining gidawat. Kumusta man kita diri mga igsuon? Sa unang adlaw nga nagsinati ug nabati ninyo ang pulong sa Dios ang ebanghelyo, dili lang siguro dinhi basin sa lain o unsa nga sitwasyon ato bang gidawat sa kinasing-kasing. Ato bang gidawat ang ebanghelyo sa Dios diri sa atong kasing-kasing. Mao ni mga katawan sa Pilipos, sila gusto nga malakip ug makatabang sa pagpakigbahin sa ebanghelyo. Mao ni ilahang desire silang kasing-kasing nga kami mo ambit sa buluhaton sa Dios. Di ba makabantay ta mo ni kasagaran mahitabo sa mga bag-ong Kristohanon, di ba? So, sa bag-o pa ko na Kristohanon, grabe.
Why ministry pasayloon? Na ako dito, why pasayloon nga ministry? Kaya may sala ang ministry. Why palabyon? Makita akong dagway sa mga ministry, asang ministry. Anak, kay bag-o pa man kaayo. Naani mo ang desire nimo, naani mong kadasig, na ang kainit sa imong kasing-kasing sa pagpangalagad sa Dios. No? Padunay gyud maabot panahon mga igsoon, aduna gyud kausaban ang iglesia o kita, no? Nga kung kitang tanan magkahiusa sa pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa pagsangyaw sa ebanghelyo, aduna gayoy mahitabo nga kausaban sa atong iglesia. Dili nang kay mamati lang ta sa mga wali, kinahanglan usab nato ang atong pag-equip spiritually sa atong kaugalingon pagbasa sa Biblia. Kung unsa man ang mga pagtulon-an nga inyo nakutlo dinhi sa pulpito, sa mga gi-preacher, sa mga pastor, inyo salang i-review, tan-aw ninyo unsay angay na aplikar sa inyong kinabuhi, unsay buhaton o unsay sunod ninyo nga buhaton. Dili kay ini kahuman ato lang ipadaplin ang ato ang nakuan niya. Lapos las pikas dunggan. Dili na ma-apply sa atong kinabuhi. So aduna gyud kausaban ang iglesia kung kita magkauban sa pagtabang sa pag-ambit sa buluhaton sa Dios, mga mao ang ebanghelyo. Kini atong angay gyud nato ning hinumduman. Ini katapos sa adlaw, the end of the day, usa gyud kabutang ang makapahiusa kanato dinhi sa iglesia. Walay lain kundili ang ebanghelyo. Wa may lain, mao man ni atong tumog tuyo dinhi, mamati tas pulong sa Dios. Mao ni makahiusa nato, mao ni makahatag kanato og paglaom, mao ni makahatag nato og pagdasig. Unya ang matag usa nato ka mga igsuon, mudasig usab sa mga kaigsuonan nga wala pa gid makabati sa pulong sa Dios, no? Mao na nga ug atong tan-awon ang iglesia nagkalain-lain, no? Dili man ta puro laki dinhi, puro babae lang, sagol man ta. Unya naa dili sad mga senior, no? Naasay mga batanon, madirin ay mga batanon din, ay seniors loyo. Nagkasagol-sagol kita, nagkainlain ta mga igsuon. Unya, naasay naa nato dinhi nga naihayahay nga trabaho. Naasay nagtrabaho sad nga di jud ingon nga hayahay kay nga trabaho pero malipayon, no? Unya do na say lain-lain og mga races, no? Kita dinhi naamna nato dire. Di ba na Indian? Unya, Indian cowboy. Mga Pinoy ug ang India nagsagol. Mao ni nga ayon ani gid atong ministry mga igsoon, no? Unya ug tan-aw nato naa say mga ekonomikanhong sitwasyon sa ato ang katilingban, sa atong economics, dili sad pareho ang tanan, managlahi gyud. Ang level sa atong edukasyon managlahi gyud, no? Ang level sa ang lahi ta og personalidad, nya lahi ta og mga labi na gyud inig-abot sa mga political nga issues o mga kalihukan, lahi tag mga pundok. Wala ta magkahiusa diha. Mao na nga dili ni ingon nga usa ka iglesia pareho ang tanan. So ug atong tan-awon mga igsuon nga nagkalahi-lahi ta og races, nagkalahi-lahi tag edukasyon, nagkalahi-lahi tag personalidad. Ang importante mga igsuon nga wala gyud makabahin-bahin kanato. Dili ta ma-divided sa bisan unsa magani kung kita 100% nga sold out ta sa pulong sa Ginoo. Bisag unsa pay atong gibarugan, bisag unsa pay ato ang kahimtang sa atong sitwasyon, atong sirkumstansya, kung kita 100%, 100% nga kita mosalig gyud sa pulong sa Ginoo, magkahiusa kita niana. Walay makalangkat nato sa kamot, sa gugma sa Dios diri kanato. Magpabilin kita diha kaniya, no? So atong tanawon basahon nato ang buhat 16, diin atong makaplagan ang sugilano ni Pablo sa iyang ikaduhang panaw sa iyang mission sa Filipos. Mao ni ang atong gibalik mga igsuon, sigutan nato ang iyang journey ni Pablo ngadto sa Filipos, no? Dinhi maisod sa pag-abot ni Pablo sa Filipos, ang Dios nag-abli sa kasing-kasing sa usa ka tawo nga ginganlan og Lydia. Og siya nahimong Kristohanon. Mao ni pagpanaw ni Pablo pag iyang journey, pag-abot niya didto nahimo nagisugat siya sa usa ka tao o sa kababae nga gikanag Lydia, unya kini siya nahimong Kristohanon. So mao ni nga ato ang title kalipay sa panaw sa atong paglakaw, mao ni nga matag
Mahitabo ni mga igsuon, panalitan ikaw mo adto ka sa usa ka dapit, nakashare ka sa gospel ni sanong ang maong tao sa imong pagpanaw o sa imong pagbiyahe o sa imong journey, anaa gyud ang kalipay nga dili matukib sa pulong tungod kay ikaw nakasangyaw sa pulong sa Ginoo. Tinuod ba, di ba? Mao ginato bation. Buhat 16:15 nagingon, og sa nabautismuhan na siya kauban sa iyang panimalay, mihangyo siya kanamo nga nagingon, kung inyo akong gihukman nga matinud-anon sa Ginoo, adto kamo abot sa akong balay, ug siya namugos kanamo. Kinsa man ni? Mao ni siya si Lydia. Mao ni siya ang katong nahimong Kristohanon. Niya mao ni ang higayon na ikaduhang panaw ni Pablo sa iyang misyon. Miabot sila sa Filipos ug nagkinahanglan sila og mapuy-an, kinahanglan sila og pagkaon nga musuporta nila. Unya kini si Lydia mga igsoon, kinsa ang unang nakabig, miingon siya, ningon dayon siya pagkahuman niya bautismo, ningon siya, kun inyo akong gihukman, sila gingnan niya sa Pablo kaubanan, kun inyo akong gihukman nga matinud-anon sa Ginoo, adto kamo abot sa akong balay. Unya na to higayon ng mga igsoon, upat ni sila kabuok, si Pablo, si Silas, si Lucas ug si Timoteo. So upat ka tawo ang gidawat ni Lydia nga bisita, kay balo na biya ta, no? Kung naa gani tay bisita, ingon anang upat ka buok, kay balo na gitag unsay kinahanglan ug unsay mosunod, no? So pagkahuman gyud sa bautismuhan si Lydia, mingon siya nga gusto ako nga mahilambigit og apil ug abli ang akong balay alang niining maong buluhaton. Grabe. First time. Pag abot ni Pablo dito, si Lydia nakita dito, nagpabautismo din, na Kristohanon, dayon ingon siya nga gusto siya mahilambigit sa maong buluhaton. Unya iya pag yung gipagamit ang iyang balay sa maong mga buluhaton ni Pablo, no? Sa diha pa lamang gani siya sa ganghaan. Abot niya dito sa pultahan sa ila. Mapagani siya kagawa, ningon siya nga ang tanan nako nga kahingwahaan o mga resources anaa sa pagbuot sa Dios. Unsa may gipasabot niya na? Wala siya lipod-lipod, kining tanan gamitan ninyo para sa Ginoo. So kung makita nato, dunay mga padiha sa panaw ni Pablo, no? Nasa na ko makita siguro? Ito tanahon. Si Pablo mibiyahe gikan sa sidlakan padulong sa kasadpan human sa Filipos, miadto siya sa syudad sa Tesalonica. Ano na gilayon nga 150 kilometros, no? Atong tanahon kung asan dapita. Be, siga ni di adare. Sugikan diri diya sa tuo. Kani mao ni kaning naay green mga igsuon, mao ni ang ruta ni Pablo sa iyang misyonaryo. Sugikan siya diri, niabot siya diri sa Filipos, gikan siya diri sa Galacia, no? Mga 150 kilometers na ang gilayon. Kanang 150 kilometers, mura na siya bugo o hantod na sa Lambusan, siguro. No? Miyahe. Pero why sakyanan sa una alang, magsakay lang na sila asno, magsakay sila camel, unya usay magsakay silang tiil. No? So, dili gina madali ang biyahe. Mukabat ginagpipila ka adlaw, aron sila maabot dito. No? Unya, matod pa sa Filipos 4:16, nagyon kay bisan gani dito sa Tesalonica, nagpadala man kamo kanako sa akong mga gikinahanglan sa makausa ug makaduha. So sa ato pa, niya na siya din si Pablo sa Filipos. Pag-abot pa niya nga dito pa siya sa Tesalonica, pag-abot niya sa Tesalonica, nagpadala sila og tabang ngadto ni Pablo aron magamit sa maong bulhaton. So si Pablo ug kaubanan nangalagad sa Tesalonica ug ano dunay mibiyahe gikan sa Filipos. Gikan sa Tesalonica dunay mibiyahe gikan sa Filipos. Sa Filipos, no? Katong gingog 150, no? Nagdala og gasa alang kanina ni Pablo aron ilang magamit sa bulhaton. Ug dili lamang makausa ni gimo mga igsoon kun dili kadaghan gimo. Nasayod man si Pablo nga naglisod gud ang iglesia sa Filipos. Sa Tesalonica ug sa Filipos, naglisod din nga mga iglesia mga igsoon. Doon na sila pakigbisog sa iglesia, no? Pero bisan pa man ni ana nag-awas-awas ang kalipay nila nga motabang sila sa bulhaton sa Ginoo. Mao ni ningon si Pablo nga napuno ako sa tumang kalipay tungod sa inyong tabang og pagigambit sa maayong balita.
So gawas nga naa sila gitabang, siguro financial o uban pa. Ang ila pag yung gihimo nga mitabang sila sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang pangutana alang kanato mga igsoon, unsaon nimo nga malambigit ug makatabang ka sa buluhaton. Mao ni pangutana nga kanunay nato isilsil sa atong alimpatakan nga unsa may akong buhaton ngaron ako makatabang o malambigit sa buluhaton sa iglesia. So atong tanahon, nagsugod ni ang nahitabo mga igsoon, nagsugod ni Lydia, atong unang convert. Ug miabot hantod sa Tesalonica ang hitabo. Kay nibalik ta atong sugilanon sa panahon ni Pablo, paglabay sa napulo ka tuig si Pablo na bilanggo dito sa Roma. Unya gikan sa Pilipos ngadto sa Roma, wala na, okay na. Kanang gilayon mga igsoon 1,300 kilometers ang gilayon na gikan sa Pilipos. Makita ninyo? Ako sa di ko kita. Doon ay 1,300 kilometers. Sununa ala ng 1,300 kilometers. Kapila balika ang Cebu. Kapila tuyo ka ang Cebu. Mauna ang gilayon mga igsoon gikan sa Pilipos ngadto sa Roma. Unsa nahitabo dinhi? Daghan sila agian. Ang Ignatian Way, mobiyahe sila sakay sa barko padulong sa Roma. Moagi sila diha sa kanang gitawag Ignatian, no? Agianan ana nya. Dayon mo sakay na sa sila laing barko padulong sa Italya. Unya ngadto na sa gitawag nato og agianan dito kanang gitawag og Appian Way. Di lang ito makita diha sa mapa, tanawa lang ninyo. Unya, padulong na nang adto sa siyudad sa Roma. Mao ni nga daghan kay agian ang mga kaigsuonan nga niadto dito ni Pablo dito sa Roma, kay gibilanggo man si Pablo sa Roma. Unya nagdala na sila tabang ngadto ni Pablo sa pila ka kilometro ni? 1,300 kilometers ilang gibiyahe. Samtang si Pablo dito sa Roma, nangita pa gyud ni sila. Wa ni sila katultol ang asa dapit. Pag-abot nila sa Roma, ilang gipangita, pangita nila kung asa ni si Pablo. Unya, pag-abot nila, kay nakita nila dito, dapreso di ay, ilan ang gihatag ang ilang gasa, nga alang kang Pablo. Kung sa may kayo ni Pablo din matod sa Pilipos 4 ningon siya, sa 18 ningon, apan ania na kanako ang tanang butang, o nang hingapin pagani, nasakapan na ako kay akong nadawat gikan kang Epaprodito usa sa ni Kakristohanon ang mga butang gikan kaninyo. Unya humot nga halad, usa ka halad nga inihaw nga mahinang punon og makapahimuot sa Dios. Ang gipasabot niya katong mga halad nga gidala niya. Mahumot nga halad, mahumot nga insinso ngadto sa Dios. Nya, kuha naman napulo na ni katuig ang nilabay. So sa ato pa, atong tan-aon sa pagsugod katong si Lydia nga na-convert siya, 10 years after nagapadayon pa sila sa pagtabang sa buluhaton sa iglesia. Napulo na katuig milabay. Nya usa kini ka ihimplo sa ilang pagkalambigit ug pagtabang sa maong buluhaton. Si Pablo sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug ila kining gihimo sukad pa si sinugdanan sa ato pa ang taga Pilipos. Wala mo adto aron lang sa pakigbahin sa pagtuo ni Pablo, kundili nakigbahin usab sa iyahang misyon. Dili lang kay paghatod nila dito og gasa o kainabang, apan nagiglambigit usab sila sa misyon ni Pablo nga gihatag sa Dios. So kung ato nang mabasa mga igsoon nato na makita, usa kini kahagit naton tanan. Usa kini kahagit ilabi na gyud nato dinhi sa iglesia. Dini sa iglesia mga igsoon, laylay ng pagpanglihok sa atong Dios, sa Ginoo. Kung doon na may mabati nimo, makita nimo nga gihikap ka sa Ginoo, ang Dios nagpanglihok sa imong kinabuhi, aron makasinati ta mga igsoon sa iyang grasya. Dili na kinahanglan pa mo paabot tag pila ka katuigan. Sila nagpaabot og napulo ka tuig, apan nagpadayon sila gikan pa sa sinugdanan, nagtabang sila sa buluhaton sa Dios, ngadto ni Pablo gikan sa ilang lugar ngadto sa Roma, sa pila ka kilometro ang gilayon, nagpadayon gyapon sila sa pagtabang. Mao ni usa kini kahagit kanato nga kita kumisimba. Kung aduna kay kabugaton, kung aduna kay makita
nga buluhaton nga dinhi sa iglesia nga mahimo nimong do na kay ikatampo. Ayaw pagpaabot og pila pa ka tuigan una ka mosanong. Ayaw pagpalabay sa adlaw nga aron ka makaingon nga unya na lang kumutabang anak kayo di. Karon busy ko, wala ko'y mahimo karon no. Kinahanglan makita nato dinhi kung hikapon mo sa Dios pagkiglambigit mo sa maong buluhaton. Sama rin dinhi sa atong iglesia na kinahanglan tayong mga teachers. Sunday school teachers. Ato ning gibalik-balik nga kinsa tong dunay lugar panahon nga makahimo sa pagtudlo sa mga kabataan tungod kay kulang kay ta sa teachers karon sa atong Sunday school. No? Unya dili lang sa Sunday school, giawhag usab ang uban sa ubang mga ministry, sa praise and worship, sa ato ang uban pang mga ministry din sa iglesia, nagkinahanglan ta og mga katawhan sama ninyo nga mutampo usab nining maong buluhaton alang sa atong buhi nga Dios. Kung maghimo gani tag desisyon mga igsuon sa pagsunod ni Ginoong Hesus, ato ng buhaton, diha dayon. Dili na pwede, ugma na lang, sunod na lang, kay busy ko, ugma na lang, kay napakoy trabaho, napakoy importante, napakoy lakaw, unya na lang, o gusto ko. O na kasagaran mahitabo. Unya na lang, o gusto ko, unya na lang, ug nakoy panahon. Mga igsoon, na alang, kanang moingon ta og atong gusto, di na maabot. Ug moingon ta, moingon nga, ug doon nakoy panahon, di katagag panahon sa Ginoo. Kay imo magibalibaran ang iyang pagtawag. Mo na moingon gyud ka nga, di na mo abot. Mo na importante kayo nga kung dunay pagtawag ang Dios kaninyo diha sanong mo anak mga igsuon. Pangayua sa Dios kung unsay iyang katuyuan sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So dinhi sa diyang nabautismuhan si Lydia, diha siya miingon nga siya mutabang, no? Siguro bago pang gituslo to siya dito gibautismuhan, basa pa siguro sa buhok o giyang sapot. Pagkahuman ni ana ningon siya nga siya mutabang sa buluhaton. Wala niya unya-unya Iya pag yung gi-offer ang iyang mga resources, mga igsuon, nga kanitanan, gamitan ninyo, ipagamit ko ni kay kini sa Ginoo ni. Walay pagduha-duha, tungod kay nasayod siya, nga ang nagtawag niya mao ang Dios. Mao ni ang unang mahindanong pangutana mao nga, unsa may imong gipaabot? Unsa may atong gipaabot? Kinahanglan ka maglangay-langay kita kung tawgon ta sa Dios. Sulaing pangutana, unsa may nahitabo sa imong sa una nimong pagsugod nga excited gi ka mutabang sa buluhaton sa iglesia? Di ba? Kato kong gisgutan kaniya nga bagong Kristohanon. No? Example nako nga inigday picture sa mga ministry. Tuwa gina akong picture didto. Nahibong na sila nga basig tagihan is ministry na man ni pirmi. No? Ingon anak ka, madasigon ka sa primero gyud. Mao ni unsa may nahitabo sa imong kalambigitan sa ebanghelyo? Ni ata dinhi mga igsuon, nagsimba ta, nagdasik, niani ta dinhi sa iglesia namati tas pulong sa Ginoo, ubos sa katuyuan nga ato usab nang ato natun-an ato sa isang yaw o ato sa i-share sa atong mga kaigsuonan. Kayo ato na sige higop ang pagkaon ng espirituhanon mga igsuon, moabot gyud ang panahon nga mahimo tang spiritually obese. Ambok kayo itong kalag niya ang mga tao dito, kamang nas kaluyas ilang kalag, kay wak ginato, masiran. Hantod moabot ang katapusan silang kinabuhi. Imo bang gitugutan ang imong pagkalinga? Kana bang baliwala na lang nimo ba? Sa mga butang kalibutanon nga nahimong babag, ug mahinungdan sa pagkapaong sa imong tinguha nga mangilambigit sa buluhaton sa Dios. Kana bang baliwala ra nimo ang tanang mga butang, imong kalinga dinis kalibutan, mahimo na nimong babag, o himuon nimong babag, nga mawagtang gyud paong na ang imong tinguha, imong desire nga mangalambigit ka sa buluhaton sa Ginoo. Imo bang gitugutan ang imong pagkabisi, ang imong kalisod, ang imong kagubot o kabalaka dinis kalibutan nga maonyay mo langkat diha sa imuhang kasing-kasing o sa imong nahuna sa tinguha sa pagtabang sa maong buluhaton. Kung mahitabo na mga igsuon mo, abot gyud ang panahon nga mabunol ang atong kasing-kasing nga dili na gyud ta motabang o makiglambigit sa buluhaton sa Ginoo. Makita ba ka sa katawhan ang imong gibuhat nga ikaw adunay kalambigitan sa buluhaton sa pagsangyaw sa ebanghelyo? Nabay mo duol nimo nga salamat brad sa imong pagsangyaw sa akong kapamilya. Nabay mo duol nimo din nga ikaw man to nagsangyaw dito no na pasalamat ko sa Ginoo kay na luwas gyud, nakatawat gyud kaluwasan ang among igsuon.
Nindot kay na paminawan mga igsuon. Nindot kay na siya. Una-una ang mga babag sa taga Pilipos. Tanaw na to, unsay mga hindrances nila. Para lang sila, ilang gisagubang nga sila magkahiusa, ang kaning taga Philippians o Pilipos. Una, doon ay racial barrier o mga races, kasi ako nang kingo ganiha. Dihan dapita, sa ilang dapit, aduna ang anaang Hudiyo o Hintil. Kaning Hudiyo o Hintil, di man gini magkasinabot sa unang panahon. Lahi man ni sila. Diya doon na pag social barrier diya sa katilingban. No? O makita ni mo sa katilingban sa una mga igsoon, doon ay ulipon, doon na sa mga gawas nun, na itong mga slaves, na sa mga freeman, gitawag na ito, gawas nun. Unya naa sa mga daghang adunahan, pero mas daghan pang kabos. Dili pareho ang estado. Unya diha na mao na ang financial barrier, diha sa cultural barriers na ay Romano, na ay Grigo, na sa Hudiyo. Giunsa man nila nga sila magkahiusa. Educational barrier, na ay naedukar, na ay wala maedukar. Apan bisan paniini, adunay mensahe nga sila nahiusa, nahibalo ba mo unsa ra ning usa ka mensahe nga nakapahiusa nining tanan. Kaning mga babag nawa ni nagunob ni naguba ni o nagkahiusa silang tanan. Wala sila magtanaw sa estado. Usa ka mensahe mga igsoon, wala lain kundili ang ibang hilyo. Mao ni usa ka mensahe nga nakahiusa sa tanang mga katawhan. Kung mauna-unaan na gani ni Pablo kining maong iglesia, iya gyud mapalgan ang iyang kagalingon nga mapasalamaton sa Ginoo tungod sa gibuhat sa mga katawhan. Sobra ang iyang kalipay sa iyang pagkiglambigit sa buluhaton sa iglesia ug walay oportunidad nga iyang gipalabay. So wagi opportunity nga gipalabay ni Pablo. Ug wala say opportunity nga gipalabay ang mga katawhan sa maong iglesia nga dili sila mopagamit sa buluhaton sa Dios. So mao to ang una, pasalamat, mao ni tubag ni Pablo. Ang ikaduha usab mao ni ang hingpit nga kalipay. Nyari ta sa ikatulo, ang katapusan nga punto. Sa dihang gitan-aw ni Pablo, ang nangagi iyang nakita ang pagkamatinud-ano ni ining maong iglesia. Katong niabot nag 10 years na, nilabay na napulo ka tuig apan nagpabili ng pagkamatinud-ano ni maong iglesia. Nya kita karon, mulabay nagpila ka tuig. Pila na bata dinhi? Mga 9 years na no? Ato pangutana sa atong kaugalingon, nagmatinud-anon bata diha sa Ginoo? Nagmatinud-anon bata sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios? Nagmatinud-anon bata sa atong gugma sa atong isig kaingon? Magkahataas ang tuig, makadugay ang higayon. Magkataas ang higayon, makadugay ang tuig. Ang atong relasyon, kumusta man? Atong relasyon sa atong asa matag-usa. Labaw sa tanan ang atong relasyon ngadto sa Dios. So mao na atong yung timan-ano. So atong makita diri mga igsoon matud sa makita dinhi nga mitan-aw si Pablo, no? Mitan-aw si Pablo dito sa laing direksyon. Ug ang iyang gitan-aw ang umaabot mao to nakaingon siya kay nakita man niya. Mao ni ang niagi, mao ni karon, nya mao ni ang umaabot, no? Mao na ningon siya nga tapuson hangtod sa adlaw ni Ginoong Hesus Kristo hangtod sa iyang pagbalik ang adlaw nga kita mo atubang ni Kristo naong sa naong. Sa Pilipos 1:6 mga igsoon atong basahon. Mao ni gingon sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 6 naingon dinhi. Dungano na to. Ug ako masaligon nga siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo mahingpit nini hangtod sa adlaw ni Hesukristo. Ang gitumong ni Pablo nini mga igsoon nga nagbuhat og maayong buhat way lain si Kristo sa atong ginabuhi. Masaligon kita. Si Pablo, masaligon siya nga kini tapuson gayod tungod kay si Kristo naghimo nini. Mao ni ang punto kun atong tan-awon. Wala kini magsugod sa atong kaugalingon. Dili kita ang naghimo niini kundi ang Dios. Ang Dios mao ang nag-una kanato. Ug kanunay gid siyang mag-una. Unya ato makita din mga igsuon nga ang Dios mao nag-una ug angay ka malipay niini. Angay ta malipay niini mga igsuon nga si Kristo ang nag-una tungod ngano man. So bugat kayo ang katarungan mga igsuon tungod kay ang una gisulti mahitungod ini dili ka makahuman sa gisugdan sa Dios. Mao may gingon si Pablo, ako masaligon nga siya
nga nagsugod ug mayong buhat diha kaninyo. Mahingpit hini hangtod sa adlaw ni Jesucristo. Sumao ni nga angay gyud ang malipay tungod kay dili kita makahuman sa gisugdan sa Dios. Ang ikaduha, dili ka makatapos sa iyang gisugdan tungod kay kung unsay iyang nasugdan, unsay buhaton sa Dios, iya kining tapuson. Kanunay mao gini iyang buhaton. Pangutana, pipila kaninyo nga adunay gitrabaho ug wala ninyo tapusa, o mga project sa eskwelahan, buluhaton sa opisina, buluhaton sa balay nga atong gitrabaho nga wala nato tiwasa. Wa ba na mahitabo ninyo? Murag daghan siguro nahitabo na natay gibuhat niya di na takatiwas. May lang ta sugod, no? Di kita kabot og burbon. Di nato tapuson ang atong buluhaton. Subisan unsaon ang unsang buluhaton ang kamatuoran, daghan kita gibuhat nga wala nato gitapos. Mao ni ang kamatuoran. Pero atong masayran mga igsoon nga ang Dios dili magbilin og trabaho nga dili niya tapuson. Ang iyang gisugdan iya gayong humanon. Nya ato makita dinhi ang tulo ka butang kaning gibuhat sa Dios. Ang Dios kun luwason ang sa Dios ang tao, ang maong tao, luwason giniya, bug-os giniyang luwason, kompleto niya nga luwason, dili magpabilin pang nga naibalikon siya nga luwason kanimo. Kung ikaw luwason sa Dios, kompleto ang kaluwasan nga ihatag sa Dios diha kaninyo. Kung ang Dios muluwas kanato, luwason niya ang atong lawas, luwason niya ang atong kalag ug espiritu. Sa ato pa, kompleto ang kaluwasan nga iyang ihatag kanato. Ay katulad na kung ang Dios muluwas kanato, permanente. Mao na siya. No, walay kapin, walay kulang. Permanente ang kaluwasan nga iyang ihatag. Walay temporary. No? Dili temporaryo ang kaluwasan nga ihatag sa Dios. Wala say probation. No? Unya walay trial period diha sa Ginoo kung kita luwason, dili ta suwayan sa Ginoo nga angay bakan luwason. Pag giluwas ka sa Ginoo, luwas ka na mga igsoon. Walay kondisyon. Timan-in na ninyo. Unsay gipasabot niini? Mao kini ang adlaw gingon dinhi kon ang Dios magluwas kanato, luwason kita hangtod sa hangtod. Mao ni gingon ni Pablo nga iya kining tapuson hangtod sa pagbalik ni Hesus. Unsa may gipasabot nini? Hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Nagpasabot kini mao ni ang adlaw sa katapusan sa panahon. Adlaw sa katapusan sa atong kinabuhi. Adlaw nga matapos ang kalibutan, adlaw nga matapos ang tanan. Nasayod kita na ng mga suon kay pipila ka si mana ta nagtuon ng atong end times ng mga sermon wali. Matapos ang tanan, ang nakanindot lang kay matapos ang tanan, ang kalibutan mawagtang o tanang butang apan ang atong relasyon sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Excuse me. Mahanaw man ang tanan apan ang atong relasyon magpabilin tungod kay kun unsay gisugdan sa Dios iya gyud kining tapuson. Matud pa ni Pablo, siya nga nagsugod ug maayong buhat diha kaninyo. Iya gyud nang tapuson. Pangutana, kung ang tao mo tan-aw kanato diha sa iglesia, ila bang makita ang maayong buhat nga gihimo sa Dios kanato? Mao ni pangutana mga igsuon nga atong ipangutana sa atong kaugalingon kung unsa ang pagtan-aw sa mga katawhan diri kanato nga gigamit sa Dios alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kay makita na sa ato ang personalidad kung kinsa ta o unsa ta diha sa Dios. Mao na importante usab kay na mga igsuon na usahay mo sangyaw ka sa pulong sa Ginoo. Hinay-hinaya in town. Kamatuoran kay mao na maghatag og kagawasan apan himuan na siya nga angay gayong masabtan sa mga tawo nga pagikasabot ug wa kaila sa Ginoo. So mao na makita ba ni sa katawhan sa atong palibot? Makita ba ni sa katawhan ang atong pagdayeg ug pagsimba sa atong buhi nga Dios? Ang atong pagpangalagad, kumusta naman? Makita ba sa mga tawhan nga ikaw tinud-anay gyud ang alagad sa atong buhi nga Dios? Kumusta ang paghigugma sa matag usa? Ang pagdasig nato sa uban sa ebanghelyo. Ang atong kauhaw ug kagutom sa pulong sa Dios.
Unta mga igsuon nga makita ni ang pagpanglihok sa Dios diha sa iglesia. Pinaagi ka ninyo. Pinaagi ka nato. Ug labaw sa tanan makita unta sa katawuhan dinhi sa kalibutan, dinhi sa atuang katilingban, ang maayong buhat nga gihimo sa Dios kaninyo o kanato. Sa pagtanaw ni Pablo sa iglesia sa Filipos, iyang gipadayag mao ang pagsalig. Nganuman, tungod kay sa iyang nakita ang bunga niini. Namunga. Diha sa ministry, nakita ni Pablo namunga. Diha sa pagsimba, namunga. Sa discipleship, anaa ang bunga. O sa ilang paghatag sa alang sa buluhaton sa iglesia, mas daghan ang bunga. So makita gayud nato nga tinud-anon gyud ang mga katauhan. Ang buhat sa Dios sinumdumi nga mao na ang resulta sa atong kaluwasan. Dili nagikan nato mga igsoon tungod kay ang Dios mismo ang muluwas kanato. Walay lain. Mao na ang iyahang maayong buhat nga gibuhat diha kaninyo ug diri kanato. Mao na ang hinungdan nga kita maluwas. Mao na hinungdan sa atong kaluwasan. Dili sa ingon nga kita perpekto kay wala gyud perpekto nato mga igsoon. Dili sa atong saktong reaksyon sa tanang higayon kanang mahita mo tubag eksakto gid atong pagsanong. Nasayod kita nga anaa kita sa pikas bahin ning langit, no? Nata sa other side sa langit, buos dinis kalibutan nga dili gayud perpekto. Pero hinumdumi hataas pa gyud ang inyong padulungan. Hataas pa ang atong padulungan mga igsuon. Pero og atong tan-awon mingon ta dako taas pa ni akong future, daghan pa ko maabot sa akong kinabuhi, daghan ko matuman. Apan hunana ang mga igsuon dili mahinungdanon kun unsa kataas imong maabot. Ang mahinungdanon ang imong padulungan. Naglantaw ta sa unahan apan wa nato tan-awa, wala nato susiha ang atong kinabuhi kung asa ang atong padulungan. No na importante usab na. Nga atong makita. Kaya atong makita mga igsoon kung ang Dios nagpanglihok ug mayong buhat diri kanato, ang kaluwasan kanunay gyud nag-uban ang pagtubo. Dunay gyud growth. Makita sa imong katawhan. Adunay pagtubo. Nya adunay gyud ebidensya ang kaluwasan nga mahimo kamo nga susama ni Kristo. Ang inyong hulagway, mahimo ka mo susama, you're becoming like Jesus. Tungod ni ana. Nakita ni Pablo nga ana gayud ang saktong padulungan ang iglesia sa Filipos. O ginaot ponta nga ato sa makita nga ang inaari living word inaari aduna usay eksakto gyud nga padulungan kun unsa man katuyuan sa Dios diri kanato. Nagpasalamat ko sa mga katawhan mga igsuon labi na gyud dinhi sa ato ang alas 4 sa atong fellowship dinhi sa 4 o'clock. Dako kayo akong kalipay. Kay wala ko magtan-aw sa gidaganon kundi nagtan-aw ko sa inyong mga hulagway, ang inyong panagway. Nga kamo matinud-anon diha sa Dios. Dili may hinungdanon sa Dios ang daghan tungod ka ang minugdanon niya ang inyong kasing-kasing. Not the quantity but the quality worshiper ang gitan-aw sa Ginoo. Mao na nga ako malipay gyud ko maison. Matag ni ako dinhi nga mo muwali dinhi matag alas 4 magtan-aw ko ninyo. Dili gyud katupngan ang kalipay nga akong bation. Labi nga gyud makita nako nga kamo matinud-an gayud diha sa Ginoo. Ania kita dinhi haron magkikambit sa ebanghelyo. Unya sumo palandungon nga dunay mga katawhan usab maghimo lang palabay sa oras ang iglesia. Moadto muguwa sila silang balay kay mosimba kay ron na makalingkawas ug unsay gilikayan sa balay. Di na kalikayan. Muari lang sa iglesia tungod kay naa sila amiga. Na ilang mga Prince Charming, mga beauty queen. Nahimo na nilang hangout. Na mga igsuon. Mao na nga ato lang makita gisgutan nato ning aron atong ma-check ang ato ang kasing-kasing kunwa bata makahimo ni ana. Kun basin naa ta diha niya nang dapita no. Ani kita karon aron mahilang bigit sa buluhaton sa Dios isip usa ka iglesia. So kinahanglan gyud mga igsoon nga kita magkayusa. Nya adunay rason ngano nga nakaila kita sa tao nga angay natong mailhan. Gituyo na sa Dios mga igsuon. Kay ron ni pagtagbo niyo kung kanus og asa man dapita, aduna kay mga igsuon nga budasig nimo ilabi na sa panahon sa kagulanan. Mao na gituyo sa Dios. O ngano nga nakasinati ta sa angay nato nga masinati dinhi sa iglesia. Gitudloan ta sa Dios mga igsuon nga kun unsa man ang mga kalisdanan
ugma nga atong masagubang, ang atong mga kasinatian din sa iyang pulong, mo'y maghatag nato kadasig, mo'y maghatag ka nato paglaom, nga kita mo kapadayon sa atong paglakaw diha kaniya. Importante kayo. Malipayon kita tungod kay anaa ka nato ang gugma sa misyon. Sa ato lang gisgutan ganiya atong misyonarya, tuwa dito, naglisod siya mga igsoon, ato lang inumpunga, nakinahanglan siya tabang. Pero I believe, wala gitaw na maguba ang dagway, siguro nagsilang tong smile dito, no? Kay nagsalig siya sa Ginoo nga maoy mo puno. Our God, the provider gid siya. Siya ang Jehovah Jireh mga igsoon. Nga wala imposible sa Ginoo. Mao kana matuod nga magtotoo. Tungod kay nasayod sila nga wala gay pagduda ang atong Dios, nga ang atong Dios nagsugod sa mayong buhat dinhi kanato og maghingpit nini hangtod sa adlaw ni Ginoong Hesukristo. So dili gayud angay kadudahan bisan pa adunay mga katawhan nga mutan-aw kanato kay makita nila sa atong hulagway sa ato ang countenance nga dunay kay kalipay nga dili kalipay o kalinaw nga gikan sa kalibutan kun dili dunay usa ka naghatag ni nga kalinaw ang gitawag nato og langit nun nga kalinaw o kalipay. Kay makita nato sa atong kinabuhi nga bisan pa anaa ka sa suliran atong nahibaluan nga ang Dios nga nagsugod sa mayong buhat diri kanato maghingpit niini hangtod unya sa adlaw ni Ginoong Hesukristo. Iyang hingpiton ang iyang gisugdan, iyang tapuson ang iyang gisugdan ug hangtod sa adlaw sa iyahang pagbalik. Busa angay kitang magbaton og paglaom mga igsuon tungod kay kining mga pagtulunan nga gihatag sa Dios kanato mahitabo kini o kinahanglan gyud nga atong iaplikar sa atong kinabuhi. Aron kita madasig sa atong paglakaw, dili ta magtan-aw nga kita naginusara kay bisan ikaw na lang ang usa ang nabilin hinumdumi anaa ang Dios uban kanimo. Alabing gamahanan nga Dios may naguban nga motapos sa buluhaton nga iyang nasugdan diha kaninyo hantod inigabot ni Ginoong Hesus. Amen. Magampo ta. Amahan mo langit nun, salamat Ginoo sa pagtulunan imong gihatag kanamo Lord. Nga ikaw gayud ang naghimo og mayong buhat diri sa among kinabuhi. Salamat amahan nga ikaw gayud ang Dios nga labing gamahanan o kami nagpasalamat Lord sa imong mensahe ni kapunon og Lord ikaw man Ginoo Lord God among daygon himayaon og simbahon og salamat Ginoo usab nga imong giandam ang kasing-kasing makadawat Ginoo sa pagtulunan ni kapunon. Dalaygon ka sa walay katapusan kay imong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.